Hello guys, madung adlaw nating tanan sa karong adlaw guys, gikan kog Merkado Alicia. Kay da koy gipalit da pigisugo si nanay. Anja, kang gipalitan ang duha ka bata og ice cream. Nga ni na ang gitagsaan silang duha. Tuwa nangaligo pa. Pagdali, Lexian! Pagdali kay matunaw ring ice cream. Matunaw ring ice cream pagdali. Nay, oh, ini para ba niya, Nay? Pangtaod. Gara ra ba si Aliana? Basin ko nung bisisa ka uli kay nas Michelle Ugma. Ngara man mo. Di lagi na ihatag. Nadaot kang ayos abis dinunon. Bahala mo, di mo tagaan na ho. Ngara. Nanay hinog guys, mulberry. Wa nagatid ni sakpas mga bagtus. Nanay tag sa hinog na. Kas ko biigang. Dami kuan guys. Melon. Ikan ilapurami. Ate ning kuan ano, tamis ba? Ate bakan. Tilawan ba? Lamin tani sa dasir pasrit kay puno na magilang rip. Lang niwang man ako na ng ispurami. Napatambot lang ko balik guys. Magkuhan ka mag-vitamins. Basi na lang matambok tagbalik. Ala, lami ako yung puwa ha. Wow! Lami din sila bugnaw ko na. Lami. Nay! Dahil ko anang damil. Dahil melon. Why are you mad at me? Huh? Unsay ahong dakong sayop, dakong mali, dakong sa, kung anong nasuko ka na ha? Log! Oh. Gabaan lagi mo sa Ginoo kay agubang mga bata wa na gipangkaon nagkapag usik mo pagkaon. Baas isda oy. Wa mo koy kusog. Yan ako sa lain plato dahil palihog dahil. Plato? You're my only wish. Yo. Nangihan sila nga sa hiya siguro. Laba. Kaya tubig agas. Ang tabo ng mga iluan. Kasi estrella na. Di, katila po mo. Estrella sa mga halos estrella restaurant. Ang sitisin ka di. Ang tanang mga naman yung mga makao. Ano, di mo kamukalik siya. Ito, kuminal dita hilik siya. Kala. Guys, should try I do myself? Sabaw. Sa nila, uy. Mahulog ang dalaw ito siya na. Mahulog ito siya na. Ay! Ito, tinawan, tamis ba?
Kana. Kasi Ano? bata na tayo sa... Kaslas. Maglaman sa dudaan. Ano ulit? Siyang kuruyok, siyang kuluto na flash lag na hong night. Wow. Ano ba? Namin nagbugnaw na yun. May tambaw sa panahon karon nga grabing inita. Hindi ah. Kaya una! Kaang Hindi ganda ba yan. sila? Ako. Nay, ilabog nila ako, Nay. Ilabog suway kay. Brad, magkaday. Ano? Nay, tagaan mas patay mo nino, Nay. Ikaw. Ano itong pagluto? Ano yung pang kapil ko nagpanto? Ano itong pagluto? Magbasa-basa sa lamesa. Wala sa trapo na ikaw. Tumas gasol, tungtong. Palihog. Haday ro inay. Atong langog sa kung tayo. Ano tayo kujukan? Tayo kinintis ko muna para kuhan dubos. Gara tayo sa... Be. Salamat. Tamis na din. Anis man. Nasi, hindi mo nga taon. Ha? Ito, gisapot ko. Garapod, gisapot ko kuno. Halahan na yung kasabutan. Marag mao. Hello. Ikaw na no'y gisapot. Oh my God. Marag mao kaliksi. Gisapot ko. Mukha na siya nga ni. Gisapot like kung siya. Nilap. Nga naman yung mong nauday, aw. Kaya kung nasamad. Naman ko ng kalitsi. Wala sa tayo sila yung makaday. Uwa, kaya may signal 3.9. Nagitamisan ko, Nay. Muhay kong paparita isa. Ay, muli mo ko. Muhay papare. Hindi sa pututuklit kita isa. Baw, din na nagilak. Nga lagi. Di saan ka naman, day? Ito sa aso niya, magpapalaon. Gilak man, day. Nag-away mo, day? Mga pesa. Di na naman sa alin, na pamasakat to. Dagan doon sa kamakaon. Ang manina na kaon. Masig mong giaway, Nay. Ngano ka, hoy! Masipengan ito kita na may kuya na ino. Halin panta. Ay, para sa ting init. Oh! Oh! Ale! Ano yung pangaso? Bawal niya. Lami, day? Naman kaliksi. Tutog. Ang tutog. Katamis. Papigay ng pangluto mo. Ano man ang slik kita isa. Magkabusog. Di na ko. Ano ganyan na pala? Ang sabay ang sa, Alex eh.
Sapot-sapotan mo kunin mo.